Anya ko nung ugangan, nakahatag ka ng stress. Batasan daw kuno, grabe, muhawod pa. Kinahanglang iyang desisyon, may matuman, diya sulod sa ilang pagpuyo uban sa iyang bana. At paminaw ng kaagi sa atong letter sender nga si Glory. Ever Darius at Didi. Sugos sa rin kabatasan, mayong hapon kanimo at Didi. Dahil masab sa mga naminaw, nagpangga, nagsunod dining pinaminaw nga programa sa kahaponon ang mga puhing handumanan uban sa mga awit. Abi ko di mo din, pagkanindot bayang paminaw ng suduman sa pamilya nga magkasinapan. Kana bang inigmata nimo? Wala kay madungog nga mga dautan, nga mga pulong. Kinahanglan aduna kay good news nga madunggan gikan sa imong pagkatulog. Sa among kami niyon, uban sa akong bana at din, kaluoy sa Diyos maayo lang ang dagan sa mong relasyon. Kay present man ka namang duwa ang dakong respeto, pagmahal, pasansya, ug maayo sa bangong tagsa-tagsa ka komunikasyon. Hinungdan nga ang akong pagsalig, pagtuo, nga bisan pa kung unsa kadako ang mga pagsuway sa kinabuhi nga among na-eksperyensyahan karon, amo kining malampasan. Abi nimo ati mitipon ang akong ugangang babae. Uban kanako sa among anak ng akong bana. Pasensya, lisod kayo sabto na yung batasan. She is 58 years of age. Tanan nga among desisyon sa akong bana, siya mo'y maghimo. Kusog kaayo nga mupasakit ang istorya diri nako. Kanabang tuyuon niya ug iya kong samok-samokon sa balay. Naglibog kayo ko at din unsay katuyuan sa akong mother-in-law. Kusog magpasingit din ako. Ganahan kay siya nga mohawa ko sa among kaugalingon pinianan. Kay abi magud nimo at din. Ang akong mother-in-law adunay gi kulukadidang ba? Hiwa naman na ako ang father-in-law. Ganahan sa kong mother-in-law at din, ang iyang kapuyo, ang iyang boyfriend, iuban usab kinigtipon kanamo. Pero wa ko'y problema sa iyang ka-boyfriend ate kay murag nakasabot sa among sitwasyon nga dili ko siya angay mo ipon. So naglain siya og puyo. Nakatukod mig balay at din ug adunay extra room alang sa mama sa ako ang bana. Kay lagi nawad na siya ka-partner. Natural, daghan man mi gamit, so dako-dako ang bayranan kada buwan namo. Pero makaya raman usab sa among pangita o gamay negosyo at dito. Nami 2 years old nga anak o kana bang nihangyo lang gugos akong banat kay wa ta masayod sa malabot nga mga adlaw labi na karon sa tong situation we all don't know
kung kano sa matapos si COVID-19. So, apektado ba ya usab ang among gamay negosyo anite. So, mihangyo ko sa akong bana nga, kung unya mo eskwela ng among anak, ako ti mag-part-time po kong trabaho. Para pud malikay ko sa pagkayawit-witan sa akong mother-in-law. Sampul ko te. Inigmata niyas buntag, natural, basta nangipon ta, kinahanglan mo matatag sa isbuntag. Pero wala na ako usab ka na sa pugusuha ate. Kaya naara na mida ang stock pan, naaray noodles na pwedeng makaon, instant man ang noodles ate. Pwede mo boiled egg. Apan lahi kay siya batasan nga kana bang nangatulog pa mi. Manuktok din nila pang mata na mo. Amura bag gayaba-yaba kay wala daw kuno grasyang madawat kung magsige katulog. Mga dekorasyon pos balay ati iyang hilabtan. Kay dili kuno mo blend, lahi kuno ang color sa salog, lahi color sa kusina, lain kuno tan-awon. Mabay pag-ilis na kong kortina, mangilis na usab siya o gingilabdan ang ako ang dekorasyon sa balay, ate. Apan ako lang giagwanta ate Didin, kay di ko ganahag samok. So akong gibalikan ang ako ang bana nga aron malikay, nga magkatubaganay mi sa iyang mama. Mas maayo usab nga mangita akong trabaho, isip side din, aron malingaw usab ako ate Didin. Sayang ang akong mga naantiguhan, pwede man akong naasbalay or pwede po kong mag-business nga pwede mo gawa sa balay. Usas rason ni kay di nako maanto sumakaya ang batasan sa ako ang mother-in-law. Asul sa pipila ka tuig na nag-ipon mi ate din. Way kausaban. Bisag ako na magpunay o pailob, pasensya, sabot sa batasan, pero wala gyud. Di man kay tigulang kay 58? Naghuna-huna ako te kay kining trabaho sa akong mana. Usahay, madestinog laing lugar, layo nga lugar. Na, masik adunay, daotang may tabo. Namo sa akong mother-in-law. Stress na kaay ko te sa akong mother-in-law. Ug din ako katarog huna-huna, focus akong gamayng negosyo. Kay magsige man siya sunod-sunod, magbantay kung unsay akong sayop. Huna-huna, baguti nga, para mahuman ang tanan, may pamulayas ko, uli ko sa amo, dalho na akong anak. Pan maluoy ko sa akong bana nga buutan na jud kaayo. Wala pa hinuon ko katubag sa ako ang mother-in-law, kay mahadlok ko ugaba. Matod pas uban, dili ko no ayong mutubag-tubag sa tong mother-in-law, kay makagaba ko no. Depende siguro natin, no? So, maganda ko na kong problema sa pagkakaroon. Kung pasan siya pailob, nabuhat na nako. Apanwa, gihapon siya'y kabaguhan. At yung sa mga ka-advise na rin ako. Kung yung siyangan niyo kung pagabuhaton, kay ganahan ko nga, mupuyo ko balay nga malinawon. Ganahan ko nga, way manghilabot sa ako ang mga desisyon. Kaya ang hinungdan, at din, o ang rason na ako nini, akong balay, among gipaningkamutan.
At imokin na ko na akong problema and please do help me sa akong problema sa pagkakaroon. Kining tanan, gikan ni Glory, din sa lalawigan sa Negros Oriental. Salamat kini mo, Glory, sa pag-share nimo sa magsuwasuliran diri sa itong programa karong hapuna, hinaupunta nga nakadung kainday, atol sa paghatag dakong kinabagpagtagad sa magsuwa tampo. Kaluoy sa Dios, ako ang mother-in-law, nakapangipon biya sab ko kay